Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Pwedeng ka dito lang yun. Palihog lang. Tawagan ako ko sa basig. Mag-contact na ako. Basig i-off ang iyang cellphone. O baka dili na siya ganahan nga imong tawgan kay na busy. Nagunsa sad ka siya si Amy didto no. Duha ka gabi nga dili siya mo pauli. Grabe hagod. Matinga man pud ta. Chuan. Kung unsa man ka na naa si mo huna-huna. Wala ka na. Dako kong pagsalig sa kong asawa. Dili mahitabo ka nang naa si mo huna-huna, Juan. Oh, na imong cellphone no. Salamat. Nadugay ka man lagi. Diyan sa naman, nakontak ni Mas Eme. Nakasulti mo. Unsa mo kuno? Anong di man siya mauli og adlaw? Wanay. Unsa? Sige na kong dial lang yan numero. Pero dili siya makontak. Napaong tingali yan cellphone. Waba ka itong kadag charger bata Ay, tanawa niya ko no. Naunsa mong lakaw, mang di magbitbit og charger, oy. Ganun nga man siya magsulti daan lang. Nga dili siya makauli ron. Ingon man ugma. Gisultihan ang tako niya daan. Dili na gyud siya musika. Nagupa na gyud. Ay ka ka. Ulihan ko ka na, ug mas mahalon. I will buy you the latest model. Dili na magkinahanglan nga mahalo na akong cellphone, sir. Ang ako lang nga makontak na ko ang akong pamilya. Kay duha ka adlaw na ko nga wa mauli. Ug nagpangita na nako ang akong anak. What? Unsay magingon? Anak? Ang akong pag-umangkon day, sir. Di ba nga giingnan naman ta ka nga sama na sa kaugalingon akong anak ang akong pagtratar niya. Wa na nako siya isipa pa nga pag-umangkon nako kay ako na ang nagbatuto na ng bata. Well, then, aron mawa ang imong kabalaka. As soon as mga plinang shop para sa mga cellphone, magpalit din ta og mga adlaw. Pero, sir... I told you, ilisan ko og mas mahalo ng imong unit. Dili ta mo duty og mga adlaw. We might as well make use of the time nga mag-uban ta niya ng adlaw. Wala na utag. Gadahan nimo nga cellphone. Then, manlaag ta ba kadiyot sa mall? Sa dili pa kita mga sa beach resort nga pahigayunan sa birthday party ni Tita Annabelle. I can't wait to see you in your two-piece, Amy. Sir... O pa mo matandog ay mong beer. Imna na ka na. Og ayaw na kagol. Mawa ang imong kagawa pa. Nasayod ka ba nga ang imong pahiyom ang usa sa imong asset? When you smile, you look more attractive. Sir... O pag gani ka mahubog, nangati ka na. I'm not. Don't tell me nga ako pang unang nakasulti ni mo, ana. Kabanga good sa imong uyab. Buwag yan na. Pensa? Kung dili siya kamao nga appreciate sa imong qualities, then dili siya angay nimo. Sir... The man nga angay gid nimo could be just right here, sitting inside his sweet room. Sir... Di ko makatuog.
Wa kumahanat nga wa si Imi tupad ako. Kahawang. Unang higayon sud sa pila ka tuig nga dili mi magtupad sa paghigda. Mura ko dili mahilo na. Labi pa nga, wag yun may magkasulti. Wag yun siya mauli karon. Ug dili pa sa siya mauli ugma. May plano man ta kung alam na mo ug adlaw. Kalaay eh. Pero dako ko pagsalig ni Eme. Kalit-kalit lang gitingali sa iyang gitrabahoan o maglisod sa pagbalipad. Dailin. Nakusa na sab. Nagkunawa tingali niya siya inahan. Matod pa nila. Nga kung dili ko na kamahilo na. May nagkunahuna ni mo. Usap tingali ka tumahilo na si Amy. Nga nagkunahuna na mo din nga nabilin. Mama. Dailin. Mama. Okay. Pilutan akong sugod. Buti nga naghihila ka diha. Nakaihid eh ka. Nangingibang ka. Uy, baby girl naman ka. Taon-taon matagta ka nga dili na manghihi sa higdaanan. Ha? Di na magkiatog maayo kon hapon na. Karon di ka makaihi. Ha? Mama. Tilabi. Balansa ka. Ilisan di ka. O mag-ilisa tagbanig. Kay basa kaayo din higdaan na to. Mama. Mulutaw na ta si mong ihi. Cheers. Cheers. Gitutukan naman na ni imong beer. Are you drunk? Yan ka, dili mo kahubog. Nag-igo naman lagi ko. It still has alcohol. Bisan light ra na siya. Og lami kay flavored. Pero taghan ka na sa buga. Nainom. Mao na nga maigo ka lang gihapon. Ilay pa nga first timer ka pa. Labi siya tinood, sir. Kapila na ba rin akong botilya? 5? Nabot ko 5 ka botilya og tilaw-tilaw sa laing flavor. Shit, good. No, you're coursing. Oh, sorry. My bad, sir. Wait, barag ako. Kahiyon na kayo. What? Hey! Careful! Oh. Hmm, Oh. careful yun. Tingalig dili ka sa sahog next time of all. Kundi diri na nako. You're staring at me. I know nga gwapo ko. Pero don't stare too much. Ilabi pa nga. Nagakus pagyapon ko nimo. Basig mahagkan di ka pag-usap. But this time, mulabaw pa niya sa hawak. Gikatawan ko nimo. Nindot kag mata. Nindot kag ilong. Nindot kag lips. Wanna kiss? Nindot, pero mas nindot paghihapon siya lips kay nimo. What's that? An insult? Yamatra. So confirm. May uyab gire siya. Sige. Tanawang tag kun asa kutob ang inyong relasyon. Ilabi pa kung kaliguon tani ka sa mga mahalong mga butang.
wow. Kanindot ka silang bawal din eh. Automatic na mo flash inig barog. What is amo da? Yan, niya pag yung bathtub din sa sud. Wabasa ko makasuway o gamit ini. Ah, ako suwayan. Ah. Nana, may agas na. Oh, init-init ang tubig. Sakto rin akong pagkatimpla. Masulit ko. Oh, wow. Kanindot pa matiyon sa init na tubig sa akong tiil. Wahigda ko og suway. Wabaya ni sa amo. Oh, shit. Nalimot mo na gubo sa akong sinina. Nabuang na. Pero bahala na. May mga sinina man nga gipamalit si Serena ko. May kailis ra gihapon ko niya. Kanindot. Pabutan ako nga mapuno ang tub. Magpiyong-piyong na ako nakatingi. Oh, shit. Kanindot sa feeling. Magpatawag ka kung ini sa amo, no? Pero pasong lang. Ang problema, kaya dili mahimong butangan og hot and cold ang pasong kay naa sa gawas. Way lami. Taod-taod na nga nasa sud sa banyo si Amy. Ganun wa pa man siya magawas. Nagunsa man siya diya. Karit bi nga nakatog siya. Akong ito. Amy? Amy? Amy, okay ka diya sa sud? Amy, I'm coming in. Bahala na. Suway na ko sa pag-abli ng pultahan. Oh, good. Wa niya ilak. Oh, naa siya sud sa batag na kato. O nagsige pag-agas ng gripo. Misuod siya din sa tab. Kaya nagsulo pag sinina. This girl is really drunk. Emmy. Hey. Hey. Alsahon ko lang siya paingon sa kama. Pero, mabasa ang kama kung ilahos ko siya sa pagpahigda dito. Nabasa kayong yung gisulog. Oh, well. You left me with no choice, bayhana ka. Ubuan tikas imong sinina. Wakoy sa ini ha. Ubuon pa ni. Ibasa kayo. Sige na, sa kang imong kamot. Aron mahubo na kong imong blouse. Shit. Galain na yun ang akong kabuhi. Nga nagtanaw niya. Ubuon ko na ang iyang skirt. Takilid. Ayaw ba? You're so wet. Just let me. Oh, God. You are now left with your panty and bra. Shit, Emmy. I don't know kung makapugong papagyapon ko. Kung lakip ning nahibili ni mong bra o panty, mauna ang akong hubuon.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!